walay pulos ang pagpatawag nila ni Alice Goo o ni Cassandra Ong sa Quad Committee hearing sa kaso sa Pogo. Tungod kay sige naman sila pamakak, di man sila mag-istorya sa tinuod. Dili man mo cooperate si Alice Goo o si Cassandra Ong sa Quad Committee aron mahibaw-an kung sa kinsa ning mga dagkong mga tao nga nalambigit aning Pogo dinhi sa Pilipinas. Limited raman kayo ang ilang ihatag nga impormasyon sa House of Representatives. Unya ang mga magbabalaod nangita gid og mga bugat nga mga ebidensya aron magtumbok sa mga suspetsado nga dunay kalambigitan sa Pogo aron nga mas mulig-on pa unta ang kaso. Apan makapadismaya kaayo kay sige rag pamakak si Alice Goo o si Cassandra Ong. Usik sa oras ang sige pangutana, sige pangutana ani nila unya dili man magtarong og tubag daw sa duna sila gipanalipdan nga tao aron dili madamay sa Pogo. Kinsa kahaning mga tawhana nga ilang gipanalipdan aron di madamay ang pangan. Makapadida man kaayo mga kabumbo. Gani gi-cite in contempt na sad si dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Goo sa House of Representatives Quad Committee tungod sa kapakyas nini sa pagtubag sa mga pangutana sa mga madabalaod mga kabombo ato sa Quad Committee hearing. Sa si Abang Lingkod Party List Representative Joseph Stephen Paduano ang nihukom nga i-detain kini ubos sa jurisdiction sa House of Representatives mga kabombo. Samtang si Cassandra Ong ikaduha na nga gi-cite in contempt sa Quad Committee gumikan sa padayon nga pagpamakak niini. Bisag i-contempt pa ni sila kadaghan, bisag i-contempt pa ni silang duha og kadaghan, di gyud ni sila mahadlok tungod kay napiso naman sila daan. Unsa pa may ilang lauman kung mosulti sila sa tinuod, di man gyapon sila buhian. Manang di gyud ni sila mosulti sa tinuod. Ila raning gipatuyok-tuyok ang mga magbabalaod nga mangutana nila tungod kay doon na sila giprotektaran nga mga dagkong mga tao nga dili madamay sa kaso sa Pogo. Maayo siguro nga inyo ning igaid sa punuan sa duldul o baka inyo ning isulod sa sako o nya isangit sa punuan sa kahoy o nya paasuhan para mosulti sa tinuod. Walay pulos ang pagpatawag nila ni Alice Goo o Cassandra Ong sa Quad Committee hearing kung dili gyapon sila mosulti sa tinuod. Usik sa oras mga babae man good unya mga gwapa ra ba mga dato sad maong baby pagtratar. Kung mga lalaki pa ni sila unya mga yamuk-muk murag hagbay ning gilisod-lisod og maayo para mosulti sa tinuod. Naapay mga ubang kongresista kung mangutana taphaw kayo, basiyo kayo og utok. Way klaro nga mangutana, samara nga ilang gi-expose, samara nga ilang gi-expose ang ilang kabunggo diya sa Facebook mga kabombo. Tiaw mo na, gipangutana si Sandra Ong nga saan ka ba nagpariban? Related di ay na sa kaso sa Pogo.